Hangtod sa wala pa kay napatunayan nila, wala jud na sila believe sa imuha. Mamahimo pa kang walay buot sa ilang mga mata. Maingnan pa kag bataot man kaayo ka. Dili madungog ang imong tingog, nagdungog-dungog ra kas alingog. Ing-ana jud na sila. Ing-ana jud ang realidad sa atoa. Dili ka mamahimong sakto sa ilang mata kung wala pa ka ikabuga. Dili pa ka mamahimong sakto kung taman ra ka sa istorya. Ug bisan galihok pa ka, unya ang asenso sa imuha, perting hinaya. Aw, sure ko, paminusan pa jud ka. Mga mali sa ilang mata, perting daghana. Murag permi ka galukdo anang porsyon. Magkamali lang kag kaisa, marulkol na dayon tanan nila. Busa, ayaw alang-alanga. Ayaw alang-alanga ang kinabuhi nga gihatag sa imuha, kay kaisara na siya ug wala na kay mabalik. Maong bahalag magkamangka sa imong dalan, ang importante nakaadto ka sa imong gustong adtuan.